Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kun kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, labi na gyud sa atong tubag sa Salmo o sa iyang contents, ningon dinhi bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Diri sad sa unang pagbasa giklaro gyud pagsulti ni Moises nga kun magtuman mo sa balaod sa Ginoo, kamo maiyang katawhan ug himuon mo niyang bantugan labaw sa tanan. Tinuod ning gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa o dili? Tinuod niya. Mautong nahimo silang bantugan kaayo nga nasod, hangtod nahimo na gid silang murag number 1 sa tibuok kalibutan, labi na gyud pag-abot gyud ni Hari David. Si David pag-abot na niya perti na gyung lig-una sa nasod sa Israel. Pero ni abot yung panahon nga nangabihag sila, hangtod gyud nga naulipon sila sa lain-laing mga nasod. Nganong nahitabo man to? Bawo mo ngano? Nung di man mo manubag. Siyempre kay wag na sila mutuman sa mga sugo sa Ginoo. Nagsimba na sila sa mga Diyos-Diyos, daghan na kay silang mga idolatries, ilan nang gipang-welcome ang mga pagano kay daghan man silang nahimo ng kay ang kuan gud sa una ang ilang sukdanan nga ikaw gamhanan nga nasod kung mabuntog nimong imong mga kaaway hangtod maulipo nimo ang mga kaaway. Mao to yung nahitabo nila, daghan kay silang mga nasod nga nabuntog nya na nagpaulipo na nila. Siyempre nagka-mingle na ang mga religious beliefs o ang culture ay ilamang gi-compromise. Labi na pag-abot ni Hari Solomon, iya mang gi-compromise ang iyang Ginoo ngadtos mga Diyos-Diyos sa mga tao nga nasagol na sa ilang nasod. Labi na gyud ni King Solomon nga naa siya'y asawa nga mga pagano nga 300 kabuok. Nga ang iyang asawa nga kaning magtutuos Ginoo nga ilang mga kaliwat 700 kabuok. Porti daghana asawa atong Solomon, 1,000 kabuok. No? Mo na ug masantos to si King Solomon
patron sa mga bitay. Kay sunan nga ana. Nya anak to ni David. Pero anak sa tong David sa usa ka babae nga iyang gipangasawa nga minyo. Adi deo pato maminyo. Adi minyo siya nya iyang gipamabdusan kay naibog bang kay sa hari David, nakalitan siya sa kagwapa ba ni Batseba. Nakalitan siya sa kagwapa mao tong iyang na pamabdusan niya iya pag yung gipapatay ang bana aron mabiyuda si Batseba, maangko na niya maasawa. So nakasagid si David, anak to sa iyang pagpakasala nya. Namatay tong maguwang ni Solomon, pero kay gipakasla naman ni David, mura na magnaligal kay nabiyuda mas Batseba, pero ang nakapabiyuda ang kabuang sa ni David nga hari David nga iyang gipapatay ang bana dito sa panggubatan kadto si Uriah ana. So nagduwa ang sala ba, wala na pagtuman sa Ginoo. Mao na nagsunod si Hari Solomon ni sobra siya sa pagpakasala. Maotong nalusno sila, nahimo ng ulipon, hangtod karon wa na sila yuta. Sige pagana sila gubat karon sa Israel, gaunay na lang sila gubat, siging claim anang ilang yuta. Kay lagi gikan paguna sa una, karon sige silang gubat. Wa nagi kalinaw. Mulinaw lang kadiyot, gubat na sad. Ako gamay pagod ko, kadungog na ko anang gubat nila. Kadungog na mo ana, tong gamay pa mo. Mga matay na lang mo, naalagya po na. Ako hapit na ko mamatay, naalagya po. Nga naman na, kay ang kuwang kay wa na musunod sa sugo sa Ginoo. Nakaron pag abot ng Kristo, ingon siya kani nagisugo nga makapahimo ninyong bantugan og labaw sa tanan. Unsa may sugo niya sa tong ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Kana na gyud mo final nga sugo. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ni ana, tasa kamot. Ang wa mo pataas, padong na mo mabihag. Maulipon mo. Bitaw. Kinsa may mga tao nga gitawag na to free. Kana bang doon na tinuod nga freedom ang nahigugma. Love is always free. And love sets free the beloved. Waman mo kasabot ato, atong binisayon ha. Kahit ako, mas ako kasabot kayo. Ang gugma, kanunay gawasnon, ug maghatag og kagawasan sa iyang gihigugma. Na siya. Nya, ganahan mo anang gugma ha. Oy, mga possessive kay mustanan. Sigig pangangkon, hala, binungulay gyud to the max, binungulay to the max. Hasta mga managsuon, ligas lang gamay, anang yuta, ligas lang, hasta gani sa pag-atiman sa mga ginikanan, mag-ampa-ampa na. Nganong ako malay sigig atiman diri, kamo unsa man yung gibuhat niya? Nadayon. Hantod pang ginikanan, ipasapasa na lang ang paralyzed nga ginikanan, ipasapasa, adto na sa dito, adto na sa spikas, adto na sa spikas. No, ibutang na lang nag-care home, ato na lang ang tabang agbayad. Nabutang na sa care home. Siya, ikaw lagi, imo rong buwan na, ikaw mo bayad. Ano man ka mo bayad? Pautang nga sa ako, kaya wako'y kwarta. Bayad ha, bayad sa utang ha. So man mo bayad, gabi nungulay, hanto na lang namatay ilang ginikanan, gabi nungulay lang yapon, ikaw kay batasan sa saan kang mutabang kag bayad, wa ka mo bayad, laog kay kastanan, daghan ta kag kwartang panuwaya ka. Na dayon. Niya mingon sa tungkol sa ikaw, hanto na lang yun, away. No, wa na mahitabos inyong kaliwat. Naamo gina sa inyong pamilya. So good gani, gagmay pa, mag-ampa-ampa naman. Tinuod ba ang gingon ni Kristo nga kung mosunod mo sa akong mga balaod, mahimo mong bantugan o labaw sa tanan? Tinuod ba? Ako, maingon dyan kong tinuod. Nga naman, si Mother Teresa,
si St. Francis of Assisi, si San Roque, o uban pang mga santos, San Isidro Labrador. Nisunod gyud sila sa Ginoo. Ang resulta, tibuok kalibutan nagdaig nila. Na-enthrone man sila as mga santo. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Igo yun nga, tinuod yun kayo. Ilingi anay mong tupad. Masig natog na. Ing na, musunod ka ni Jesus. Okay. Tanawa, di ba naagiwa mulingi? Kana sila, mga yawan-on na. Niya nga nung nayawan-on man, sunod ka. Ano ni mo gugma ng animal diya. Kana mga magsigpangaway, kanang sigig marites, kanang sige og panglibak, kanang sige daog-daog na to, imo na higugmaon, buang ka diha. Kana atanawa ang mga naong ana, di ba murag yawa. Nya unsa may mahitabo? Awa na dili na ka mulabaw sa tanan. Wala na kay kagawasan, maulipon ka sa imong sala. Nya unsa may timaan nga ulipon, di na ka relax nga maglihok-lihok. Tanawa ng tao nga naay gidumtan sa silingan, muagi pa na siya dito, di na siya free nga muagi dito. Di og muagi masad siya kay way laing agianan, di sa na siya free nga maglingi-lingi, mutikig nang iyang liog kung di ang balay dire. Ang balay ba siyang silingan diya dire, ari na magtan-aw dire, igagi, ari ra na magtan-aw. Murabag na stiff-necked, no? Di na siya free nga mulihok. Labaw sa tanan, di na siya free nga mo smile. Bisag ani sa simbahan, labi nagniatbang niya lingkod ang katong iyang ikalagutan. Bisan pag-unsaog, ingos pari maghigugma ay ta. Hasta gani pag-ingon, pakita ang panag-inig sa unay, maglisod na siya glingi dito dapita. Nawa ang freedom. Unya kay ato man ang inherent need ang freedom. Mo nang wa na ilami ang kinabuhi. Anya igwa na ilami is kinabuhi, ang uban maghikog, ang uban magdepresyon, anak dayon nga inom dayeg tambal, mangayo paspari usahay. Ito pader sa akong maintenance. Nganong nag-maintenance man kaani? Pader di ko katog yun ana. Mo nang lain na gini akong lawas. Klaro kayo ay na kay mga gidumtan. Wa pader wa ay pamakak niya na kay gidumtan. Bitaw nga kung bana pader ba akong ex. Anong na ex ba na imong bana? Sa animal kay pader nangabit man nga sa nimo pader nga tuwa naman nagpuyo sa kabit. Ako na nag-anto sa imong anak pader. Pasagdan lang ko. Mo nabdikit madawat pader di madawat. Hala sige karon sugdi karon og usab imong gugma. Unsa man? Dawatan na ng imong bana. Ay na nag-ing ng ex ilisi nag-check. Di ba? Ay kanang X0 mana wrong mana ilisig check ing na ako gining bana to alang nagpuyo sa silingan. Pero ako nang bana. Di ba ma-relax din ka? Inigagi nimo sa silingan, nag-inagbayay sila, naghinungitay pag dito sa may kanang ilang biranda. Maingon din ka, wow, nice kayo na. Igbalik nimo magpalit dayon kag Jollibee sa pang snacks. Yung wala tagaan. Oy, upay siguro mangaon pa mo dito kana bitang spaghetti nga usa ka kanang usa na kanang dako ba nga sharing day mo ana ngadto kamon tulo dito na mo sa biranda. Sige na mo ka dito. Hungitan pa nimo sa imong ang kanang kutsara imong bana. No. Nya ang kabit mo imupahi diri sa masami. Indot no. Mabuhat mo ana. Mo na maghatag nimo freedom. Free ka nga makigistorya ni bisan kinsa. Free ka nga molingkod og tupad ni bisan kinsa. Free ka nga moagi. Free pagyud imong heart na ay peace, na ay happiness, na ay contentment. Anyway, ang judgment, iya mas Ginoo. Iya. Ang importante na atay freedom. Ano ba inana? Mo na makapahimo na tong great persons, labaw sa tanan. Kanabitang magpabuto ta dinhi o kana mga sana, kanang fireworks.
Na magi fireworks, mga kwitis ba nga imbis mo lupad nga to musarap na noon kapila na ta na din hapit ang mga igo. Di man siya free nga mulupad. Nga naman, ambot lang basig wa matimbang ang iyang kuan. Musarap pa noon adto pa mubuto sa ilawom sa balay. Puga. Maghatag lang noon og kahasol. Pero kanang mga fireworks nga kuan gyud kayo kanang nga bang mahalon sa noon na mga mahalon ba timing ginasta ang iyang binutuhan na nindot kay tanan magsigot wow kaya nga naman free man kay siya ngatong mubuto kay mingsunod man gyud sa lagda wa man magsupak-supak mao na sad ang atong kinabuhi ang atong nagbigil dinhi sa Alliance of Two Hearts. Congratulations kay free ra gyud mo nga dili matog no. Kawa ana karon tanawa dili na mo free nga mulingkod kay muduka dahil mo ana. Pero free sad mo nga matuog panahos walis pare. Kaya nga naman mo na nahigugmaman mo aning atong gadiring inyo maganing gibigilan inyo pa ba free gyud. Tanawa iguli sa inyo, di ba? Free sad mong matog. Rigid mo, tandogon siya. Ni vigil ra ba na ay nagtandog ka. Di na mo katrabaho. Mataktak din mo sa trabaho. Kataktak na ninyo, free ra sad mong maglakaw-lakaw sa daan. Ngawa na trabaho. Di ba? Ano man, the Lord sets your life free. Tanawa sila si Lorenzo Ruiz, free kayo nga nagpalansa, nagpabitay dito sa Japan. Si Kristo, free rasad nga nagpalansang sa cross. Gani, gisigihan na natog handom karon kay niya naman ta sa Lenten season. Muna, bulahan yun sila nga nagsunod sa balaod sa Ginoo. Pero ang nindot nga balaod sa Ginoo, aron mahimot ang perfect, matod pa ni Kristo, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga ato as langit unsa may hingpit yun nga kinabuhi kana gyung kinabuhi sa gugma labi na gyud ang paghigugma sa kaaway manindog na ta.